Sakay na mi kay maawahay mi sa mong sakinan nga bunggo. Bunggo ra ba mo ang service? Kay diri day guys, dili ka sakay ug wala kay sakyanan. Kay priority diri ang naay sakyanan. Maong gipangarga lamis mga sakyanan. Nya nga mong sakyanan diri kay bunggo. Hi guys. Namin sa upper trace naman per sa tubigon. Abi ko manig tubigon oy, hitapi man di ay ni. Abi ko manig tubigon oy, ipa ko na namin spare sa tubigon. Ay, hitapi man di ay. Sakay yung tatas bunggo sa tawang paggawas. Sa tong bunggo. 3,000 daw. Unahanay. Wala naman na diha. Nag-jogging mi diri alas 10 nga dako. Mag-jogging rami kay nag-budget mi sa mong pamasahe. Kay mahal na ba yung mga pangiyaw plate kay ang gasolina mahal sad kaayos tanan. Diba? Mag-jogging rami alas 10 nga dako. Okay na di ba? Hindi dire hetapi. Maguwat na sad pidirig sakyanan. Sakyanan para sa Inabanga. Bye-bye ma. Ito na mi. Lumayo kay nara day siya. Nagkapanagkot na jud ko. Bawgo. Hanam akong bag. Aw. Ay, nisakay mi sa mong taksikon. Kuan na mo sa minimum na mo diri sa bugtong, kasi bugtong padong lapakan mo na 70 na kay diri gani. Kadi lang ako lang ang dito bugtong sugod ako lang kuan ninyo bago no. Oo. 30 na lang kada usa. Usa to pa no binta pa. Pag nabinta na mi. Okay. Oh, yan lang. Okay. Sige. Pag nabinta mo pretty guys. Okay na akong bag guys. At least luto mig isda nga pinirito guys para sa among paniod to. Naan na mi diri silang tulet. Luto na mo pinirito, duha ka putahe. Isda og nukos. Tapabot na lang mi nila guys. Mas daigli na.
Ay, Deglin. Ngayon kay kasi mo eyeglass day. Kuyag. Luto mig isda nga pinirito guys para sa among paniod to. Naan na mi diri silang toilet. Nya ang among giunag luto ang lukos. So, tawa o. Grabing sugnod diri o. Ay limit sa sugnod sa kahoy. Sibag. Luto na mo pinirito, duha ka putahe. Isda o lukos. Napabot na lang minila guys. Mas Deglin na. Ay, Deglin. Ngayon kay kasi mo eyeglass day. Kuyag. Nara among batchmate na gipakami siyang Christmas cake. Ano? Na inyo na sa Hi! Tapos, may inyo na nasa Pilisyan. Nakatong akong ko alay custard cake. Na custard cake. Nami diri sa ihang kusina. Mo tagdi. Kami diri silang Juliet nga. Kami cake ko. Nami diri ba pakaon cake. Sayang wa mo nangari. Nangari pa mo di kaon sa tamog cake. Guys, na ako nanghugas sa kusina sa pobre guys. Tanawa o kusina sa pobre guys. Tanawa ilang lababo day. Muni lababo sa pobre. Pobre ko na siya guys. Pobre ko na siya niya. Ayan kusina tanawa lang. Pobre ba? Oh, kamo na yung judge ana. Masama isulti ana. Tinuod yun dahil ang pobre mo. Tinuod din ito yung pobre ha. Tinuod sa yung pobre ha guys. Magtin lang ito magdalar. Minilyon ha. Binilyon lang. Magbatin nila ni pobre ha. Binilyon. Pero okay guys. Bukas na diri. Kay matug ba mi diri ron? Di ba mo paugason kaya? Huwag pa kung makatug niya. Matug meron diri. Ano may matug? Oo, ano may matug? Pwede na naman lista dahil ang mga basta pobre, hindi na mag-lista-lista na po. Basta pobre. Kalaro na ako sa mga diha. Ako ni kusinas pobre. Ay, mga dato, itala ito mga classmates. Mauwaw kanila. Mauwaw. Mauwaw pa sa mga. Ayaw, kauwaw. Kaya nakupa kang pobre nila. Ikaduha ra silang pobre ni mo, day. Tanang pobre. Pobre basta mga pila. Hindi man na naliwas na. Walang pobre, basta enjoy. Enjoy life lang. Katibaw. Walang pobre, kung napagkwarta, basta happy. Una na din. Si Tulit ba? Sama sa listulit. Kaninawas. Ala, click na. Ang imo, wa lagi ka imo. Ako na din tayo. Video na Video na iyahan. Video na mo.